For today's video, guys, maglungag lang po mi diri sa San Vicente, guys. Ug saging. Sugangan, sugangan, dira. Up, tara. Up. Tubig. Uy, tubig, tubig, dira. Dahon. Tesa, tesa. Tara. Tubig. Saging, saging, saging. Dira. Saging. Tara. Oh, nawa. Takot. Naway kuko to. Naway kuko to. Agay, gikuan ni ng piyukot ka. Piyukot. Piyukot. Dili na rawana. Piyukot. Eh, takot. Okay guys, inana maglungag ang mga hanggaw og saging, guys, no. Pinalabay lagi. Purbida ni matawhana oy. Ah, tara, tara guys. Gidauban na kayo, guys. Tubig, tubig. Ah, basta dili mo itakiya. Daghan tubig. May labay na ng piyukot. Okay guys, dagdilaab na gid, guys, no. Ah, kini luto kani, guys. Na, matay di na ba makaus Jordan ni guys, sugnurag takong. Jordan, no, matay di makaus Jordan ni, basta sugnurag takong. Na, di kina makaus Jordan na. Di ko mukhaw na ni. Oy, basta malusog na. Okay. Hasta rulan, samot ang rulan. Na, samot kay gisugnuran ni og lukay. Na, di kina makaus rulan na na. Asa ba na makaus rulan? Nagdabag kawilan. Okay guys, oh mao ni view diri karon sa San Vicente, guys. No, nindot kay guys. Ah, samtang nakalingaw may og lungag og saging. Ah, tanaw-tanaw sa ta diri sa view nila, guys, oh. Nindot kay guys, oh. Oh, kanang dapita oh, basakan po na di abi na ko guwa na basakan diri kay nana man taning suok. Basakan pa man dai gihapon eh. Nao guys, oh, nindot kayo. Unya kanan diha, guys, oh. Kanan diha mo na diha ang highway. Oh. Nata diri ning suok-suok gamay. Oh, nindot kay kayo, guys, kay napod sila kan, guys, oh. Okay. Okay guys, ngaon nami, guys, ha. Mo ni guys, oh. Guys. Bang. Luto na gid ang saging, guys, no. Oh, gamukbang na gid sila, guys. Parang ligaw ng may ulam. Ano sila, guys, oh? Tara sili ko, guys, oh, Idol Jerome, guys, oh, nawa oh. No na Ay, muang kanan, guys. Tara guys, oh, luto na ang saging, guys, no, mga on, guys, mga on. Oh, dara guys. Oh. Oh, si Roland, guys, oh galahig buho. Oh, dara oh, tara oh. Idol Ricky Rasloyo. Oh, napay gabi ron sa mga gabi makaon na. Tama. Oh. Oh, nay gabi ko no, guys, oh, tama. Halangan na to kamay, sir. Na. Okay guys.